Gialerto na sa DepEd ang mga tunghaan sa Central Visayas sa posibleng epekto sa nasinating kainit sa panahon o taas nga heat index. Mubalik si Alan Domingo sa report. Namuhi na ang Tejero Elementary School dihang gibisita sa GMA Regional TV Balitamisdag. Apan anaag yapoy pipila ka mga tinun-an nga wa pa mo pauli. Nanginom sila og mabugnaw nga ilimnon pagtambal sa ilang kauhaw. Bisan di pa kay taas ang heat index sa Cebu City apan nabatyagan na nila ang kaalingiing sa panahon. Nanginaot ang mga tinun-an nga dili nila masinati ang nahitabo dito sa kauluhan di nagkanselar og mga klase tungod sa grabing kainit. Matod sa mga tinun-an nga maglisod sila kung magmudjol. Ingon usab nini ang sentimento sa mga ginikanan apan para nila mas mopatigbabaw ang kaayuhan sa ilang mga anak. Okay ra kung dili mo magklase dito ras balay. Uyo, okay. Uyo. Ano niya basta nalay bound. Okay na, basta nalay bound. Okay na. Basta nalay bound. Balag na sa balay basta nalay bound. Nabalaka pud sir pero saon man pa eskwelahon gyud gyapon nato tong anak kay kinahanglan man. Matod sa principal sa tunghaan nga way mahitabong class suspension ug galing makatala og taas nga heat index. Magpadayon gihapon ang pagtungha sa mga tinunan bisan naa sila sa ilahang mga Pinoy-anan. Nasulayan na matod pa kini. Kani adto busa di na sila maglisod o galing ipatuman kini pag-usab. Ato namang yun ang gifalo ang printed modules, naa sa taynan printed modules kay naay mga bata nga naay mga cellphones nga pwede sila masendan o mga non-print or kanang mga soft copies. Nya na sad tay mga printed na nga gi-ready na pod nya mga activity sheets para kung in kaso ngani nga mga sitwasyon nga mahitabo nada yun mahatag ang mga teachers or gihatagan na daan. Gipadayag ni Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director sa DepEd Region 7, nakahanay na ang mga iyang buhaton sa mga tunghaan. Magdepende ang sistema nga ipatuman sa lokasyon o dapit na himutangan sa mga eskwelahan. Subay nini gihatagan ang mga prinsipal o katungod sa pagmonitor sa kamanduan sa LGU. Ato amang god gipa-emphasize diri sa DepEd Region 7 nga location, situation based approach. So dili ta makahatag like ang regional office just give guidance ato ang mga superintendents, yang mga superintendents po nakata og guidance sa mga schools na eventual nga kanimo ay mahitabo na mao ni ang ilahang pambuhaton. Sa pagkakaroon, wa pa eskwelahan, ubos sa Region 7 ang napiktuhan sa taas nga heat index. Apan bisan pa man ini, nanawagan ang DepEd sa tanan nga mag-amping og batasanon nga mag-inom og tubig ingon man sa paglikay nga mobuwad sa adlaw. Kani mga eskwelahan na diri kay baon ang mga principals nga ning ani gali they will coordinate with the local executive mag-adto sa barangay baron, sa barangay captain, sa council para makaingon nga grabe yung kainit, we have to suspend classes face to face and then we'll resort to EDM. Sa dakbayan sa Talisay, gitugan ni Talisay City DepEd Superintendent Arden Munisit. Nga sa niaging simana palang gitagbo na niya ang kadagkuan sa 44 ka mga pampublikong eskwelahan sa dakbayan sa Talisay. Dinhi ilang gisgutan ng mga himuong lakang kung ugaling masinati gyud ang pagsaka sa temperatura kun grabing kainit sa panahon. Gari sugod karon si Manaha gipaluagan na sa mga eskwelahan ang pagsulob sa school uniform. Gitugutan na ang mga tinun-an sa pagsulob og t-shirt diin sila komportable. Apan gipahimangnuan ang mga estudyante nga siguroong disente ang ilang sulubon sa eskwelahan. Bawal ang sleeveless ug ang tattered jeans. Gipangandaman na usab sa mga kadagkuan sa eskwelahan sa dakbayan sa Talisay ang posibleng pag-adjust sa oras sa klase. Posible ang magklase sugod sa alas 7 sa buntag, hangtod na sa alas 10 sa buntag, ug laing schedule sa alas 3 sa hapon, hangtod na sa alas 7 sa gabii. Apan magdepende hinuon kini sa kun unsay i-declare sa Talisay City LGU uban na sa rekomendasyon sa Talisay City RRMO. Primero, nag-andam ni midaan og mga modules. So in case nga mo declare ang atong city mayor nga grabe na ang kainit, so iato dayon i-shift into alternative delivery mode. Kinahanglan dunay water dispenser ana sa mga classrooms kay kinahanglan magsigig inom ang mga bata. Dili daghanon, ginagmay lang nga mga sip o inom sa tubig. Ako si Marie Dumabok. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.